Mayor sa Kauswagan Lanao del Norte, balik opisina na. Human ang tulo ka bulan nga pagkasuspenso. Ani report ni James Paulo Yap. Human ang 90-day suspension nga gipahamtang kay Kauswagan Lanao del Norte, Mayor Romel Arnado, ug laing unom ka mga opisyal sa lungsod. Niadtong Enero 3, 2025, balik opisina na sila. Niadtong Webes, Abril 3, nakurat matod pa ang mayor. Tungod nawala kuno ang pipila sa iya mga gamit sa opisina, lakip ang gamit nga iya sa munisipyo. Plano kuno niini nga magpasaka og kaso, batok kay acting mayor Aga Di Makuta. Kanang ilang gibuhat sa akong opisina, that is disrespect not only to me but the entire lungsod sa Kauswagan. Gipangtangtang, gipangbuak ang among SDLG, tulo na lang nahabilin ron ang wala mabuak. And that's disrespecting the entire municipality. So, puro bali ang ilahang gipang istorya. Ang mayor sa office, nagrespeto ko, wag yung kumusunod diha, wala yung na maablihin. Ang mga tao diha, ang ato, iyahang mga tao. So paggawa sila, wala yun na. Padayon kuno ang repairs nga ginahimo karon sa opisina sa mayor, samtang balik normal ang operasyon sa munisipyo sa Kauswagan Lanao del Norte. Si Mayor Romel Arnado nagpapili isip Vice Mayor karong umaabot 2025 midterm elections, samtang nagpapili isip Mayor si Aga Di Makuta. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.